and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. O nga dili ko gusto makadungog og istorya nga inyo yung gipatay-patay ang inyong mga lawas. Aron lang nga inyong mapahimuot si mama ug ang ubang mga taon ining baya. Akong usbon ha, dili mo mga ulipon dinhi. Mga ayon yung siluti ang inyong kaugalingon. Tungod lang kay ang akong inahan ang nagasto ninyo. Dili ko gusto ana. Nalipay ko sa gipakita ninyong kakugi sa pag-ambit sa mga lihok kon dinhi sa bahay. Pero ayaw na sa kayo mo palabi nga haguon gid yung maayo ang inyong kaugalingon. Hangtod nga kapuyo na mog maayo. Mas kinahanglan nga mo relax mo. Labi na bagsugod na ang klase, okay? Para makatuon mog tarong. Nakasabot mo? Oh, Daddy. Okay. Duha na lang kaadlaw nga akong pagpabilin din sa Cebu. Kaya doon ako'y katungdanan nga angang atimanon dito sa Davao. Nahibaw gid mo ana. Mao nga maglaom ko, nga mosabot mo kung dili dayon ko makakontak ninyo. Total naa magin mo duha sa akong kasing-kasing. Mao nga dili mahitabo nga akong kalimtan, kaya doon ako'y obligasyon sa ninyo. Okay? Good luck sa inyong pagtungha. Ug akong ipanghinaot ang inyong kalampusan. Pero mas maayo gud nga mo gahin ka og time para sa pagpanawag nila, kuya. Tungod kay naibaw ko, ikaw ang inspirasyon anang duha. Kalipay ba nila nga makita og madungog ka? Sige. Nya, ayaw ba sila pasag diha, love? Isalig na ako nimo ang pagtudlo sa mga butang nga wa pa nila mahibaw eh. Nahibaw kagid kung unsa sila ka inosente sa kinabuhi sa syudad. Gusto kong mabuka ang ilang mga mata sa dagan sa mga panghitabo dinhi. Unya, during weekend, imo sila isuroy. Pwede mo mag-swimming. Or, asan mo sila dada para malingaw sila. But please, ilikay sila sa disgrasya. Pangatulan mo sa mga lugar nga safety gyud nga punduhan. Pero, makalingaw nila. Og labaw sa tanan, ayaw gid niyo kalimti ang pagsimba. Kinahanglan nga dili kinato kalimtan ang Ginoo. Yes, ya. Karong panahon na, ikaw na ang ilang inahan. Maong kay inahan ka, kinahanglan yun nga, way lain lang taon kung dili ang ilang kaayuhan. Ilikay ko palihog sa tulisok sa konsensya. Kay, ako ba isa lang tulubagon? Ako'y mapasalig sa ilang ginikanan nga uban nato. Malayo sila sa kadaotan. Good morning, Daddy Del. Oh, hey. Huwag ka matog. Dali. Yaya, please kog prepare og gatas para ni Aliyah. Ay, di alagyo, sir. Dali diri sa kutupad. Oh, W! Oh, W! Oy. Wow! Oh, fresh Go. na fresh, ha? Oh, kasi ko rin mong naligo. Oo, kuya. Huwag ka matog. Natog ko, oy, Daddy, nagpa-alarm ko para makamatag ko sa'yo kay gusto man ko nga makapagigikan ko nimo. Ah, kaniyot. Niya na di ay, wari ko'y labot. Apil man, good. Joke lang, Aliyah. Ay, di ana gatas, oh, Alia. Yaya. Kining ayaw gipapaltahin niya ang pag-inom og gatas ha. Ayaw kalimot nga mangiskwela na. Kung pwede kinahanglan nga sa dili pa sila matog ini kagabi eh. Imo silang paimno og gatas. Ay, noted ang. Salamat ya. Nalipay kay ko kay miduol gyud silang duha si Ada nako. Og mihangyo nga tudluan sila sa pagluto. Mao nga ganahan kay ko. Kay pagkanindot gyud kun sayo sila makatuon sa pagpangluto. Ang mga babaeng buhat angay lang nga magtuon aron kon maminyo na. Dili ba sikaran sa bana? Nakatawa si Aliyah ay. Kamantay ka, Oh. Abi mo, sa in English pa nga, muna siya, the way to a man's heart is through his stomach.
Kabantay mo? Yati. Oh. Bantay ko da. Oh, ikaw, saan ka? Ginahan kang mga sawag babae nga way hibang kaagan sa abuan. Ha? Ano kang babae nga ang bisyo sige atubang sa samin. Ug sige pahid og makeup. Una sige tawag og EWWW. Asa man na? Ew. Ah? Ayaw kong yarn, okay? Ganahan kay kog babae, kana bang simple lang ba? Kana bang natural gyud ang iyang beauty. Pareha ni Aliyah. Ha? Bantay ka? Sala man na, Dong Glenn. Mo na ba na ang nindot ni mong pagkasulti sa paabuton ta ka ha, Aliyah? Action ko ka, Wada. Ha? No, nya ini kahingkod ni Aliyah ay na magsungkod na kani ana dungay. Yaya. Ikaw gyud. Cruel ra kay ka. Dili sa doy. Pila na edad ni Aliyah karon? 16 na ba siya? Og in fairness ni Gaw Glenn, pero buyag. Baby face ba sa ning tawhana? Kini atong ulitaw. Ana gyud ko. Wala gyud, sakto gyud na. Lumali gyud ko. Baby face. Baby. Hilig kong baby. Tabi tayo. Aliyah? May isulti ka, Daddy? Ayaw sa panguyab ha? Ay, dili jud ko, oy. Di jud ko, Daddy. Dili ko gusto mapareha sa ubang mga babaeng lumad nga parehas nako. Nga sayo kaayong naminyo. Unya, na problema nagmaayo. Kay gibiyaan naman sa ilang mga bana. Kay nangita og lain. Unya, kung naa sa bana, pero wa sa ikapakaon kay daghang kay mga anak. Dili ko gusto ana. Gusto na kumutiwas jud ko sa akong pag-eskwela para makatabang ko sa mga lumad nga parehas nako nga mga pobre kaayo. Gusto jud ko mamahimong doktora para maluwas nako ang dunay mga sakit. Aron dili isla maparehas nako nga kun mo pa si Daddy Del nga nakatabang nako aron nga madako sa doktor, namatay na gitingali ko. Oh. Sige. Ayaw paghunong sa imong pagampo. Kay ang Ginoo ra gyud makatabang aron matuman ang imong mga damko. Good morning, everyone. Oh, Good morning, Mami. Hey, Good morning. sayo lagi kang ni mata. Wa ka matug, Aliyah? Natuog man, Mami, pero nagpa-alarm ko kay gusto man ko makahatod ni Daddy Del sa ihang paglarga. Oh, mao ba? Okay, kuyog kung gusto ka. Si Ada? Ni anak ko. Good morning. Oh, Uy. Hello. hey, gisipon ka, Ada? Lapad ang akong karas akong tutunlan. Giubo ko. Gitakigan ko maong nikawas ko. Nabag-uhan kas aircon? Ang mas labo pa ba ang tugnaw nga na sinatian na nila dito sa ilang bukid? Grabe ka tugnaw dito. Kung mabalaka gyud ko aning Ada na, mabalaka ko. Gaw. Saban niya gaw eh. Nabalaka ka gaw. Ang amas di. Pero aron sa pagsiguro, nga way problema. Pwede nga gikan mo nga maghatod namo sa airport ma. Ha? Iagi ninyo sa doktor si Ada. Please, dili ko gusto nga makadungog og istorya nga usa nila masakit. Mao nga matag karon og niya. Ipa-check up gini sila, ha? Ma? Anak, kabahin na sa atong kinabuhi kini mga bata. Mao nga ako gyud silang ampingan. Small world. Oh, Uy. Well. Bisa kung saon, dili gid makaako ang hikayon nga sakiton ko. And how are you? Oh my God. O, sabay mo naman magnakakitag multo. Buhi pa ko, oy. So, ni arada gyapon mo magtikaw-tikaw sa Davao? Good nga ki-invite ko sa asa na ko ka-friend nga suod na ko. Kay, here we are. Nakita rin. So, Del, how's business? tagpadayon sa pagtabang sa tinuod nga nagkinahanglan. Bisa kung saon, buotan ka man, cute. Og, pinangkasab yung tingali ka sa Ginoo.
Kay bisan pa sa kahagok yun sa imong misyon, kay gawas nga may mga resgo sad mo nga biyahe, dili ka man gud hinanaw sa imong mga sakop. Mutabang kag alsa kung naay mga bugat nga mga butang ang dadon. Tadlas sa mga dapit. Paingon nga to sa mga lugar sa mga lumad nga gusto ninyong adtuon. Pero, nagpapilin ang kanindot sa imong naong. Sa laktod, gwapo ka lang gihapon. If you'll excuse us. Oh, sige. Happy to see you, Del. Now is the time. Magsakay di ay taron. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!